So diyan na guys na balot na guys na. Kaya sayang magud ning paper plate. Suwan naman ni tiwas og kuan kay sayang mo di magamit. Sobra ni kristal kato nanindas kristal og Pizza Hut ba. So kanin lang po na sobra kay na naman ni order. So padung ako guys mo adto sorry na ko guys kini niya hanap ni dito. A few moments later. Guys, madung adlaw, madung buntag, madung hapon, madung gabi, madung panginabuhi na to diha guys. Kanang salamat sa Ginoo nga matapat ta guys kanang malay hangin ninyo gahapon sa vlog nga kuan. Mga koy buhaton. Pero dili pinaypay dili pud bananakyo basta tan-aw na nato guys unsay mabuhat nato. So ang ingredient guys kanina sa malagkit powder, sugar o kaning sesame seed. Diyan nagpabukaw na ko og tubig guys kay para i-steam nato ining itong saging nga gagmay sa nga tanan kay wa jay laing saging nga mga makit-an. Bisag asa na binangita ni Papa Idi wa jay saging. So siguro na tayo makaadto mig dalagit makapakita mig saging dito. So ato nang kuanon guys kay nagpabukaw na kog tubig. Diyan ato ni sang putang ni ato ang steam. Guys, ato na isang takliban para dali mga 15 minutes maluto na siya. Luto og itlog. Araghan po nagpaminta imong itlog nak. Kay ko bag side and up na ang tayo to. Ay magpaluto masag meatloaf. Guys, ato ni siya lutuon sa nato sa sesame seeds guys. So magluto tag ingani hinajan na lang apoy kay dili masunog. Guys na brown na siya guys. Kailangan sakto rin siya nga brown ba okay na siya. So yan na guys ato na siya ignitin. So natin iharap ang glutinous rice. Nalagay liso ang ko. So yan na guys ato nang gimix kaning ato ang glutinous diyan. Natay cheese dito na. Daghan pa. Kaya ugma na itong kuwan. Nagalunis na ito kay bula-bula nga. Matang cheese na ito nga ba. At nakahimo na ko diya. Diyan natay. Mami siya guys ang apangahimo diya. Pali ako. So mix lang jud nato na siya taman diya. Nakusukdanan kani oh. So ato lang pud isang sukdon kay arong mapari-pareho bitaw sa dagko ah. Ato lang sang ilingin guys. Diya para di mo pilit butang na kog mantika. So nangita ko pamaagi guys nga makapaninda ko kay may gina guys lisod ka jud di ka man nabuhi. Kuan kanang halang po nang gilain ni ang paninda kay para na ko'y mapare sa eskindi. Diya, kaya daka makatong nanuroy dito guys, na yung mga bananakyo, kamutikyo, mga yung nailinga bitaw na, kanang may paan nga naingana, nailinga. Diyan na yun lang ko guys, huwag ka nang takip bitaw, kaya maingani eh. Kaya kamay lang yung ako. Kanang masahan, baka tumurabud. Para di tama, takip ato mawasahan. Kaya mupatok na ni guys, mga yung isuroy. Jadi ra pwede nga ni na pwedeng bula-bula nga butangan og cheese ato nga na sa banana. Jadi gamit ko ani guys na para mapareho sa kadak-a. Diba? Wala ra kadali. Nakapang-negosyo na ka. Kinahanglan pareho sila kadak-a jud kay So maling na itong himo guys oh. So malingin na siya. So ano na sa guys, maling na siya oh.
Ano siya guys? Kinsay mag lami kadyo malagkit, banana malagkit. Banana malagkit. Banana with malagkit. So yung nga na guys pag luto. Di ta magbutang og mantika nga naghan ka ng igo ra nga mabasa ng kuan ba. Igo ra mabasa ning atahang tiplon. Kay luto naman ito ang saging. Hindi na kalayo. So lami siya guys ang tilawan. Sharog dilis lang o. Balik-balik danig palit. Patadori pa to sana kay pa na. So mga nisa guys na. So sample pa ta guys kay sorry mo ko guys kindi so hani baligya dito guys sa briefing. Pero murag di na jud makaabot og briefing kay naa may ning palito balig 15 ka buok. So dira guys nakaluto na ta. So lami ka dito siya guys kay glutinous kun ni siya nang malagkit ba. Nya kuan siya kay banana ba siya saba na may glutinous. Pwede siya sa mga pangpista, mga pang dessert. Pwede pang timo, pang merinda. Kaysa palit sa og pan. Sa kabuok busog na kaani. Ano? Palisan mo kape. Pero pares na niya skin de. Lami kayo sa akin. So salamat kay kaso ning order 15 ka buok ang nahimo kay murag 40 ra ka ngani. Sini ko may naganam og prito. Pritoon ran ninyo guys sa kanang dili niyo prituhon din butang og mantika dagham kanang butang nga mantika gamay ba ini tungtong ra. Kay luto naman ni daan ni saging. So diyan na guys kanang wa pa mo kuno kapalit og katubit og murag styro nga responsable ba niya. Namo ko yung mga istak kay sobra ni Crystal bitaw sa ijahang pag baligyaw pisahat. So man na gani akong kuan. So han sa i-deliver karon ning so 50 na sa guys na. Kay tagtin ang usa. So baluto na lang sa plastic. So diyan na guys na balot na guys na. Kay sayang magud ning paper plate. So ano naman ni tiwas og kuan kay sayang mo di magamit. Sobra ni Crystal kato nanindas Crystal og pisahat ba. So kanin lang pina sobra kay na may ni order. So padung ako guys mo adto sorry na ko guys kindi niya hanap ni dito. So mapuno ang sudanan guys oh. Na ready na atong ice candy guys. Laban lang ta kay wala karang kainit. Mo ni nabili ning kuanak. Ako guys na gisud diha ko ano. Mo ni ang bit-bit duha. Mo ni sud guys. Nay buko og chocolate ug buko pandan. Video guys kay mag-decide naman tag bit-bit na ni atang kuan. Sama ko ni bit-bit.
Ay. May nabuhit ta kay Nag-vlog pala si Ate. ka-vlog ko. Hi diha, guwapa. Hi! Hi to your vlog. Shout out diha sa Amerika. Ay, saging man na. Ay, abi na mo. Saging lagi kuan. Saging sa baba. Saging. Yang mo lagi. Ibuk man ang bana. Uy. Ga-live na ka? Dili sa vlog na ma-edit ra mo na. Salamat kayo, Miss. Tilawi sa Miss. Hi! Good morning, Tilawi sa Miss. everybody. Para makaibaw sila nga. Lami. Lami. Sige. Day, diri day. Kay Tilawi, Miss. aron i-promote na Pang ako. pang dessert maguna, Miss. Pero pwede na ipares. Kasi ngalan ni man. Kasaba na malagkit. It's like a tikoys. O like tikoy. Naputay ipares uguan na skindy. Nga, di naman natin. Why ko sa tayo? Kuan ay buko pandan lamin ang buko pandan ay buko salad. Kuya, oh! Ay, buko salad. Salad. Wala mga kita mga ami. Kay salad di ka ana? Buko lang mite. Ay nagpatanong ka? Nagtanong ko para sa balay. Dito ko nakakuan sa buhol na It's a Filipino style nga tikoy. nga sab Gibutangan lang oh. Artistic ra gyud ni siya. dili sa harina. Malagkit. Kuan na gyud niya. Malagkit siya. Malagkit. Malagkit nga flour ba? Okay. Tapos Dimash niya. gimas na ko tong kanang saging. Tapos wala. Gimix paano ko ba? Kuya, hindi matunaw. Ako lang usa pa may ganahan nga Steak lang lang. Miss, Ilang ice candy dai. dili okay rang miss ang lasa na hindi siya masadong ano, Oh, nindot ra. Dili siya tamis. Kami. saging sa bana Natural kuan. Tagpira ning kuan dai. tag 10. Kanina lang ah. Nya ang ice cream dila mi udam. Gapar ba kay na siya ho. na dai. Hi. Okay sa may mo shout out this uslob. Shout out. Pa-shout out mo sige. Shout out mo na ako. Isa may shout out dili up. Wala may nag Kaila. Kunig duha day may butang sa freezer. Kay aron kita ganahan mo ka. Kuan nay kuan taw ito kanina. Dilawan na to na. Salad. Sige, butang natin. Para 50. Dira day. Wala ko bayad di mo sa malakit no. Salamat, salamat. Thank you very much. Basta unya. Timo. Sugi ko palit nila akong timo guys. Lamian si Miss Madeline. So bugat-bugat po din guys kinti guys so. May gali kay gaan ra ni. Kuha na laman ni. Tulo na laman. Ha? Kung sa man chocolate? Buko ako te. Sige, buko ko na iya ha. May plastic? Ay, ako. Tayo na. Nagpila tayo. Tag 10. Kana ka. Chocolate mo ha? Oo. Lima, balik 5. Oh, nakaikuya ni mo. Lima. Wala ko dali sa musuki. Guys, banana tikoy. Tapos, yung sa wing, awag si Kebol. Init pa. 50 lang sa. Pilawi sa. Oh, init pa. Oh. Parisi guys, kindi na ako'y buko pandan. Ay, buko salad. Agis. Tapi dia kuing si kuan si genre ya kita simbre ni ko. Ngay kung preskuhan na na. Puhon, magrasyan tas Ginoo. Sara? Do. Wala, kuha ko na di akong gidala. Oh, nani? Wala na ko na siya gi-tamis kaya naiuban di ganahan tamis. Salamat. Parisig tig. Ay, hindi. Nay, salad. avocado. Ugma, mag-avocado ko. May salad. Sarap talaga. Kain kayo. Banana tikoy. Saba.
kasi nagpahong ba? Ay, birthday day ko. Alat. Ito. Kwenta. Ay, sa suggest. Ha? Ikaw suggest? Ay, suklian ba? May bayad sa ito. Suklian ba na ako, Jess? Bilis hindi ko yun, no? Oh, Sa pila 50. nanti ko eh. Sa pila nanti ko eh. 50. Sa pila suggest. Wala, suklian. Salamat! Ako mga suki, mga gwapa kayo na oh. Shout out dia mga Suryano. Shout out dia sa katong nanawag na taga Dubai. Shout out tayo ko sa nag-birthday karon, dagan tayo. Kami na sa ako doon. Sabi na kinasigo siya. Happy birthday. Yang apo birthday karon guys, magluto meron og gumba. Gumba. Patana ko sa hubok ko salad og lami ba? Kami kaayo man, in fairness. Sarap ito. Asa karon? Magkano ka dumating? Wala na din na guys hindi dire. Wala. Oh. Kasi kung di sa Yawa, balik guys. ka Kaya mga skin bit kay Pino, kayo yung ay, nasakto rin sa ang katang isun ba, dili at itamis, ayo, di sa tabak. Okay, kinahanglan magtimpla ka na kuy asin. Para mag-ilog sa saguan ba. Nado na yung asin. Oh. Pino kaya ako ba, skin bit kay Oh, royal. maklaro to yung ice, hindi. Nagkaon ni mo wala joy ice. Oh, Wala gid ako royal. misig na uti tagay ko bisipiti. Bisag daghan diri nutan na lang ko diri. Ana sila diha si Nagkasampak. Bisig ko ako ihatag tanan. Ikaw, ayo, butin sa ka na ka. Nagkaroon. Pag paninda gali ako diri perting daghan ang linda-ninda ya karon nawa po. Wala ko, wala dito ko. Maninda na ko balik ko nawala na po sila. Ay skin diga. Kumbati ta inahan, di man ta makaagi. Kumbati ta og panginabuhi. Salamat ikadyo sa mga namalit. So napay nangitag kuan guys, gamay ra man ang gidahang buko panda ay buko salad. Na may gingani siya ti daday. May. So uli na ko guys kanang nahurot naghang kuan guys tuwali na niyang natuwali na niyang sugdanan nahurot ang guys hindi kuwang ra. Jagi kuan na ko kanang init na kadug mobalik pa ko. Ugma na laman pod. Sold out na guys oh. Wala yung nabilin. Hindi na magmudala. Kuan day banana tikoy. Mumaligya guys, banana tikoy. So, lami kadyo na pay. Wala na nabili na rin banana tikoy na. Lami lagi kuno na kung si Madilin. Na pa day kamay na. Lami jud kuno di ay. Banana tikoy man ni siya. Humot pa jud siya kay nailinga.